Nakurat ang usa ka pamilya sa barangay Subang Dako, Mandawi City human nga gisud og kalit ang ilang panimay sa usa ka wa mailhing babae nga nagbitbit og gunting. Sa unang andana silang panimay, didto ang helper ug ang anak sa managtiayon nga dali-daling gibitbit sa ilang helper pasaka sa ikaduhang andana aron nga mahilayo sa babaeng armado nga nagbitbit og gunting. Nagbitbit sad kini og botelya. Suma pa sa inahan nga si Noe Fontanoza Sidonio nga ang ilang helper na trauma sa panghitabo kung diin makitaan sa CCTV footage nga dawa lay nahitabo sa maong suspetsado nga mikalit og sud sa ilang panimay nangabli sa mga sudan ug daw adunay gipangita. Hinuon walay nasamdan sa maong insidente. Wala po'y nakawat nga bisag unsa nga butang ang maong babay. Pahimangno pa ni Sidonio nga siguradoong sirado ang mga pultahan ug ang mga bintana samtang magkuri-kuri sa mga household chores ug gimbuhaton sa panimay kay basin maparihas silang pamilya nga masud lang og kalit ug wa mailhing tawo. Si Sidonio post ang social media account aron nga mahibaw ang kadaghanan ug mamahimong mabinantayon sa kanunay. Dugang pa sa mong inahan nga dakong tabang ang mga CCTV camera nga nakapastarga sa laing-laing bahin silang panimay nga maoy nakakuha sa panghitabo alas 6:30 kagabi, Hunyo 1, adlaw nga Domingo. Ug dako pong tabang ang presence of mind ug kaalerto sa helper nga maoy nakaatubang sa maong wa mailhing tawo. Karong adlaw naka-schedule nga ipablatter sa Mandawi City Police Station ni Sidonio ang maong insidente. Kini si Idol Buyki sa 93.9 IFM, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Katak IFM Balita!